Mga Salmo 10. O Ginoo, nganong nagpalayo ka man kanako? Nganong gipasagdan mo man ako sa panahon sa akong kalisdanan? Ang mga dautan mapahitason o gilutos nila ang mga kabus. Maunay unta silag kabitik sa ilang kaugalingong litag. Ang taong dautan nangandak sa iyang daotang mga tinguha, o ang hakog nagtunglo o nagsalikway sa Ginoo. Tungod sa garbo sa taong dautan, wala siya moila sa Ginoo ug maingon siya, walay Dios. Ang taong dautan mulampos kanunay sa tanan niyang buhaton, dili siya makasabot sa mga paagi sa Dios o biyay-biyayo niya ang iyang mga kaaway. Naghuna-una siya nga dili gayud siya mapakyas o makatagamtam o pag-antos. Kanunay siyang manunglo, mamakak o manghulga, o dali ra siyang makasulti og mga pulo nga sakit ug dautan. Sa mga balangay mangatang siya o sa mga dapit nga awaaw, patyo niya ang mga inosente. Maniid siya sa hilom sa iyang patyonon, o mag-atang sama sa leon didto sa iyang tagwanan. Mangatang siya aron pagdakop sa mga kabus, o sa dihang madakpan na niya sila iyang guyoron. Pinaagi sa iyang kabangis, gidugmok niya ang mga alaot niyang ginakpan. Naghuna-una siya nga nagpakabuta bungo lamang ang Dios mahitungod niini. O Ginoo siluti ang mga dautan, ayaw pasagdi ang mga dinaudaog o Dios. Nganong gisalikway man sa mga dautan ang Dios, nganong nag-ingon man sila nga dili sila silutan, apan wala ka magpakabuta bungol o Ginoo. Nakita mo ang mga kaguol o pag-antos ug andam kakanunay sa pagtabang. Ikaw ang gisaligan sa mga alaot, kay matinabangon ka man sa mga nawad-ag amahan. Dugmo ka ang gahom sa mga dautan, ug siluti sila sa ilang kangilad, hangtod nga dili na nila kini buhaton. Ang Ginoo hari hangtod sa kahangturan, ug puuhon niya ang wala mutuo kaniya. Ikaw, o Ginoo, mamati gayud sa pangaliya sa mga malumo o modasig kanila. Muhatag gayud ikaw o hustisya ngadto sa mga wala nay amahan o sa mga dinaog-daog, aron dili na sila hulgaon sa mga tawo.